Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sarah. Booth sa barangay Palao sa Iligan City nga nakadisplay sa Christmas Village sa City Hall, nasunog. Pasado alas 8 sa gabi ni adtong Lunes, dihang kalit nga nagdilaab ang Christmas booth nga nahimutang at tubangan sa Iligan City Hall. Paspas nga may responde ang kabumbiruhan ug kapulisan sa nahitabuan. Paglabay sa pipila ka minuto, paspasab nga napakgang ang maong sunog ug nalikayan nga madamay ang ubang nakadisplay sa maong Christmas Village. Migawa sa inisyal nga investigasyon sa kabumbiruhan nga electrical short circuit ang tinubdan sa sunog, ilabi pa nga nakasinati og pag-ulan sa lugar. Paspas kining misilaob sanglit gama kini sa costumable or combustible materials. Gibana-bana ang moabot sa 5,000 pesos ang danyos. Ginakuhaan pa og pahayag ang LGU sa Iligan ug ang mismong barangay Palao.